Mayong hapon ka natong tanan mga ka-EDC o mga sisters karon kay na Bible study bahin sa gitawag og investigative judgment. Unsa ning gitawag og investigative judgment? Siya, sir, buhi o patay. Kuan kanang ang word nga investigative gikan sa word nga investigate ora siya og gitagsa-tagsa og investigahan ba sa ato ang kinabuhi sa 2 Pedro 3:9. Ingon dire bahin sa iyang saad ang Ginoo dili langay-langayan. Di ba doon ay may mga tao nga kanus-a pa man mabalik ng Ginoo. Busy, Oh. na lang. Unya sukad pa sa mga lulos sa mga apostoles wala pa man gyapon mobalik ang Ginoo. Bahin sa iyang saad dili sila langay-langayan ni anang paglangay-langay nga maoy pagsabot sa uban. Hinunua siya mapailubon kaninyo nga wala magtinguha nga adunay mahanaw. Kundili ang tanan mga nagkabot unta sa paghinulsol. Sa ato pa ang Ginoo naglong gyud siya sa mga tao nga bakasyon sa langit, makaadto sa langit, makakabot unta sa paghinulsol kay gusto sa Dios nga wala untay mabilin. Pero aduna may pagpili gud ang tao. Dunay magpili nga ang iyahang kinabuhi murag dinhi lang gud sa kalibutan. Di siya maghinulsol, dili siya mag-alagad sa Ginoo. Muna nga ang Dios naagid siya handom nga ang tanan makakabot sa paghinulsol or makakabot ni anang nga dili mahanaw kun dili kita tanan maghius sa ngadto sa langit nga pulianan kay iya mo ibalik ang kanhi nga original dito sa tanaman sa Eden nga nawala. Dugang pangutana ikaduha. Kinsa ang manlalaban nga magalaban kanato karon sa ato pa kung maghinulsol ta sa atong mga sala naa gyoy gitawag og abogado. Naay mediator ngadto sa amahan unya dunay mga bugar nato. Nag-ingon diri ang Juan 2:1. Minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo ni ining mga butanga. Aron kamo dili managpakasala. Apan kon may makasala man, gayod, kita adunay manlalaban nga mga tubang sa amahan. Si Hesukristo ang matarong. Sa ato pa, sa ato pa ang ato ang kahimtang karon adunay gitawag mediator, tig pataliwala. Dili ka makadiretso og adto sa amahan kun dili magagikan ni Hesus kay ang 1 Juan 2:1 nagasulti man nga kita adunay manlalaban nga mga tubang samahan si Hesukristo ang matarong. Yun ani man gud ang kahimtang gud. Naay abogado silbi kita ba? Kita nagbarog ta karon unya dunay Hesus nga ato ang gialagaran unya kining Hesus nga maoy gitawag nato nga manlalaban musulti siya ngadto sa amahan mura bitaw i-confirm siya mo confirm ba nga Lord mao na gyud ning mga tawhana buutan na gyud ni nagkinabuhi nga matarong. Mao ni ako gyud ning i-present nimo nga kini makapuyo gyud diha sa langit ng puloy-anan. Nya kung imong tan-awon ang kahimtang kung sa amahan magatubang sila mingon nga amahan nga og ana ba. Og ang Sisters Act giingnan sa amahan nga ana sa ato pa makasulod sila sa gingharian. Nya ana ba nya kalit og ana ato nga ka na may chance pa. ha og ana ra murag posible nakas panganod. Ni kuya di anak kanang anak delikado mo daw na sa anak. Kinang ana gyud aron dugay gyud kipatumba. Sa ato pa karon adunay manlalaban kay dinhis kalibutan go dunay nagpakaginoo. Nga mo kumpisal kaniya didto ka mo nga mangay pasaylo or imong itugyan ang imong sala atong tawhana kay iya pong dadon dito sa ato pa madoble. Mo bitan nang gitawag og blasphemy kay ngano man adunay grupo sa reliyon nga ang imong sala isulti nimo aning tawhana kay iyang dadon sa amahan. Apa iyang gikuha ang kabubuton sa Ginoo nga si Hesus nga mao unta mediator ngadto sa amahan. Sa ato pa ang ato ding kahimtang karon ato di ay ning isalig diha sa Ginoo sa Lord pinaagi sa iyang bugtong anak kay mo may manluluwa si Hesus. I am the way, the truth, and the life. So, siya dyan mong subayon nga dalan. Then, marites yung sala. Yung marites yung sala. Dili man na perfect ang human being yung istoryahan. Bisan pa nakasutan. No, daoy, marites pa lang. Gisulti gyud kato bitaw si ano lulit. Muli yung gisulti nako anto na ibon tibuok barangay. Uy, pasapaso ba? Nya iapil pa gyud ka sa iyahang kuan lecture. Direktas ginuudo. Okay. Sunod nga kanang tubag sa 1 Timoteo 2:5 nag-ingon diri kay adunay usara ka Dios ug adunay usara ka tigpataliwala
nga mao si Hesus sa Dios ug sa tawo nga mao ang tawo nga si Kristo Hesus. 1 Timoteo 2:5 naging dire kung balikon ha, kay adunay usara ka Dios ug adunay usara ka tigpataliwala sa Dios ug sa mga tawo. Sa ato pa na gatunga nato. Oh, nga mao ang tawo nga si Hesukristo. Sa ato pa kung imo ning imagineon ba kung naa ka sa hukmanan, tawo ka na imong abogado, naa ang judge. Kriminal ka. Oh, Unya istorya nimo nani siya sir. Istorya nimo sa tawo unya iya tong gidungagan, bunan. kung imong imagineon, Kung- Dili ka gumili lagi. oh, kung imong imagineon, ang imong iistorya didto gyud sa hukmanan, ang imong istorya sa hukmanan, puros gyud tinuod. Kay ang imong abogado, maingon siya nga kanang gisulti niya judge tinuod na, pagdukdok ka na, husay na. Nga ang imuhang dili ka guilty sa mao nga sala. Ingon ana ang kahimtang ba kung imong imagineon bahin sa kuan kanang sa Dios. Dayon pangutanan na pod. Ngano nga importante ang paghinulsol? Pwede ra man siguro di ta maghinulsol. No, sa inyong nahuna. Importante oy. Oh. Dili sa pwede di ka kana diyang magsuri. Kana kitong masuko kasi mo mga anak, papre nato kay pamilya masuko tas tong anak ni. Ah, wag gali ka gasuri. Usa pa ka ang Ginoo mo sa hindi na Nagaingon diri ang pangutana ngano nga importante ang paghinulsol. Ang buhat 17:31 nag-ingon kay siya nagatudlo na og adlaw kanusa. Ang pangutana ako balik ko na ngano nga importante ang paghinulsol. Ang buhat 17:31 kay siya nagkatudlo na og adlaw kanusa subay sa katarungan iyang paghahukman ang kalibutan. Pinaagi sa usa ka tawo nga iyang gitudlo alang niini ug kini iyahang gipamatud-an ngadto sa tanang mga tawo pinaagi sa pagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. Ang gimin ani si Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus nianhis kalibutan aron nga ang tawo maluwas. Kay ngano man ang Dios nakatakda na og adlaw ug kanusa. Sa ato pa gikinahanglan sa matag usa nga makakabota diha sa paghinulsol kay ang paghinulsol di ay ready sa adlaw sa unsa nga gikatakda. Oy, pero kanang mga pangitaburon sir nga na lunop nga daghan kay nga matay ganang anam na guro na Ginoo. Dili pod. Kanang mga science niya, so kung maghisgot ka sa Mateo 24 ana, mga sinyalis na siya nga ang Ginoo hapit ang mabalik, mga linog, wake up call man guna siya. Yung dili ka kay nulso na ditso kang namatay. Kay alarma mura. Doon na ba'y kalawasan nga namatay ka na wala ka kapanginulso, wala ka pangandam. Wala gid ka pangandam sik ba? Matay ra dito. Nagbati na atong kalibutan. Nagbati na siya, hapit na gyud siya mga anak. Tungod kay daghan naman kay mga kasakitan nga iyang na experience. Ang kainit, global warming. Sa una, ang panahon dili kaya. Grabe ka init, pero kasi nahadlok sa init ganina. Grabe ka init. Pero di ta mahadlok yung tanag nus-nus. Aw. Nya, sunod nga pangutana. Sarba ko. Okay, sunod nga pangutana. Pila ang moatubang sa hukmanan? Daghan. Kay mura man siya og kanang mura man guna siya og Tanan. mura man guna siya og kanang nata sa hukmanan ba? Pila ka kabuok ang mahimo nga guilty sa panahon sa hukom. Pila ang matubang sa hukmanan ang 2 Corinto 5:10 nagsulti. Kay kitang tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo. Aron ang matag usa makadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo o daotan. Impas. Yung unsa may buot pasabot ana. The right fruits and you harvest the rotten fruits. Ano na siya? Kung asa failure o dili. Sa ato pa ang tanang tawo moatubang kung sa Biblia man gud nagsulti diha nga ang tawo iyang bahinon grupo ang naa sa wala og naa sa tuo. Katong naa sa mga grupo sa kanding og sa karnero. Unya kita tanan moatubang diha sa hukmanan ni Kristo kay pagahukman nga kining grupuha makapanunod sa gingharian kini makapanunod sa Purgatorio. kalayo nga walay pagkapalong. Unya ang hukom ra ba? Ang hukom ra ba diri magadawat kita sa hukom sumala sa nabuhat sa iyahang lawas. Kini ba lawas nato karon? Maayo o daotan. Kung gahimog maayo, tagaan ka ni Ginoong Hesus nga moy ato abogado nga kini amahan dili gyud ni siya guilty sa iyang nahimo kay ngano man nagsige ginulsol. Bisan og na wala siya una nga nasayo pero ginulsol siya kanunay. Daghan kay may tabog
sa lawas nga malunod nimo dili mao. Mga kaon o mga pangbuhat sa lawas Magsakit nga ka, dili naman mao. mo ang dami mong Oh, lawas. usuhan. Abuso. Unya kinsay mo hukom. Yan na naman to sukman ano? Kinsa may muhukom? Ang Salmo 50 versikulo 6 nag-ingon, ang Dios mao ang muhukom. Oh, hukman. Ang Daniel 7:10 nagsulti, ang sapa nga kalayo migula og mibaha gikan sa iyang atubangan, mga libo nga nanag-alagad kaniya, og napulo ka libo na nagtindog sa atubangan. Sa ato pa libo-libo ang atubangan sa Dios. Og sa ang paghukom gisugdan og ang mga basahon gibuklad. Mga Sa meaning nga dili lang kay usa ka libro kundi dili mga basahon. So mga Katong binuhatan. mga kuan, Oh. Siguro na sa mga pangalan. binuhatan na to, itong Ha? mga Mga record. pangalan, oh. No, mga record Post- na to binuhatan. Elger, Mabel, Lia, Lulit, Kada tao siguro Jerone. Ha? Pagpabadlong, no? Kuan ba, na ledger ba? Na Ah, ledger. kini siya nga libro, mga libro gi-describe diri na dunay tulo ka mga libro. Unya, kini nga mga libro naa kumpleto ang mga ngalan diha, meaning alphabetical order. Nya gibuklad man nya panalitan ha nginani ini ato bango panalitan mo ni ako libro. Nya kamong upat mo estudyante. Unya naay mga wala nagpass nyong assignment, naay wala nagpass ninyo og mga kanang project. Unya ako nang tan-awon rin inyong record. Unya ang dili kompleto diri sa record nga walay project o walay assignment, failed siya. Unya, kung gagmay kayo sa mga score, posible nga mo retain. Balik ka grade 5. Unya kay inigbalik sa Ginoo wala maingon nga adto sa kadto ha, pahipi sa didto Say unang kay aron gyud ka nga makuan pa na maka-recover pa gyud ka aning exam. Wala na. Okay, dunay basahon nga gibuklad. Tanaw na to ha. Unsa ang basahon o basihanan sa iyang hukom? Ang Ginoo fail kanang kuan gisa ba kanang fair gyud siya. Unsa ang basihan sa hukom? Dili man ta hukman kung wala pud ta kamatikod kung unsa poy atong nabuhat og sala. Lisod biya kinang silutan ka pre anang bata o musukol na. Gilatos nimo nya wahinungdan. Musukol na pero og nakasala siya imong gilatos, makaingon siya nga sala nako ni. Pero dunay basihan ang Dios bahin sa iyong hukom pinadayag 20:12. Og nakita ko ang mga patay nga mga dagko og mga gagmay dili ni putot og taas nga mga tao ha. Kung sa katiling ba ni mga dato or mga pobre ba. Kung nang nagmix ba. Nakita ko ang mga patay mga dagko og mga gagmay nga nagtindog atubangan sa trono. Patas. Og dihay mga basahon nga gibuklad. Usab dihay lain nga basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi. Pinadayag 20:12. Ug ang mga patay gipanghukman pinasikad sa nasulat diha sa basahon pinasikad sa ilang mga binuhatan. Sa ang teksto ganina nagsulti nga hukman pinaagi sa atong nahimo sa atong lawas maayo or daotan diri ang mga patay gipanghukman pinasikad sa nahisulat diha sa mga basahon pinasikad sa ilang mga binuhatan. Ang paghukom sa Ginoo dili ni tan-aw niya nga kini murag dako kay ni siya og nahimo kay nagsigbisita sa mga kabus, mga pobre, mga hubo yang ipasinahan dili wala na siya kalimtan na sa Ginoo kun doon na pa kay atraso sa katapusan pagyud sa imo nga kinabuhi kung dili ta maginulusol sa atong sala. Okay, asa mo po na, di ba, nakoy na bas dili lang po maka-identify yung mga words na kung usa ka dakon sa imong sala, usa ka mga kulay imong sala, basta mag-inulsul ka, niya, balik ka lang mag-inulsulan, apot yun ang sala. Apot yun Yun, sama sa niebe. sama sa niebe. So sa to pa di ay ang pag-inulsul usa gid ay na sa atong pamaagi nga maluwas ta sa katapusan nga mga sa atong kaadlaw sa atong kinabuhi. Ay wala ta kabalo kanon sa Nya, Di, katapusan na may maghinulsol, magpabilin mangyapon sila mga daotang buha. Istorya luwag sa luwag ko nagpuntos ko sa laka mo ni para ikaw ma. Na Munay sala nga dili mapasaylo kana bitaw maginulsol ka din balik na pod. Oh, munay dili mapasaylo sa Ginoo kay balik-balik naman imong ginahimo. Sa ato pa basahon sa kinabuhi. Sa ato pa basahon sa kinabuhi meaning nga kaning nasulat ani dunay kinabuhi. Ha? Unya ang hukom pinaagi sa atong binuhatan. Pila ka basahon ang gisgutan sa Biblia? Adunay tulo. Ang Malakias 3:16 unya may kahadlok ka kang Hineba na nagsulti ang usa og si Hineba namati sa pagpatalinghog ug ang usa ka basahon sa handumanan gisulat sa atubangan niya. Basahon sa handumanan gisulat sa atubangan niya alang kanila nga may kahadlok kang Hineba. Ay kadto daing mga tawo nga adunay kahadlok kang Hineba
ibutang diha siya sa basahon sa handumanan. Book of Remembrance. Murag diary ba nga si brother si Dinyo buutan yun, butang na ko sa remembrance kay kini iya ang buhat makahimutan yun. May mahinumduman kay maayo ba nga diha ka sa imuhang Ginoo, sa imuhang isikatawo, maayo ka isulat ka diha sa Book of Remembrance kadtong mga tawo nga dunay kahadlok kang iyo ba. Library sa langit siguro, sir. Di baga tong libro ha. Library na dako. Di may imagine. Asa man ibutang ato dyan na sa library. Unya kanang pulo nga dunay kahadlok kang Jehova nga ani. Kung imo nang binuldiho tagsa-tagsaon ng may kahadlok ni Jehova nga ani. Mahadlok kang mubuhat og daotan kanang fear God na maguna diha nga reverent, doon na kay pagtahod sa Ginoo. Doon na kay admire sa Ginoo, doon na kay acknowledgement niya. Ang pagkahadlok sa Ginoo nagalangkob na nga dili gyud ta mubuhat og daotan bisan gamay. Og di gyud pud ta mulapas sa iyahang balaod bisan jutay kung makalapas nag-ingon dire nga aduna tay mediator nga kanunay sa matag adlaw maghinulsol kay pareha gud ni katong gilalin nga wa siya kaagi og kamatayon si kuan si Enoch. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Enoch, ang tan-awon nimo ang kinabuhi bitaw ni Enoch, nagsugod siya glakaw sa Ginoo og nag-alagad ang iyang edad 65. Og Si Elijah ka to, ang gilalim. oh Unya nga sa kuan sa isika kilid niya sa kuan katong ingon si Elias, ka Ginoo si Elias og si Moses. numdumi unya ako sa katong gilansang Gilansang, lahi pod to. Ang ilang buko gato to napaman sa kalibutan. Kato sila pero ang nakanindot lang atong tawhana kay doon na siya isaad. Di na gyud siya malimtan sa Ginoo. Posible Book of Remembrance kay nga naman ang Dios na himuot adto ningon gud ang Ginoo nga karon dayon makaadto ka sa paraiso. Pero na ang saad makaadto sa paraiso pero ang iyahang bukog na pasulunganan. Pero inigbalik sa Ginoo doon na siya assurance nga safety ang iyang kinabuhi unya doon na siya passport sa bakasyon. Kadtong may dunay kahadlok ang Jehova og nga nanagpamalandong sa iyang ngalan. Kanang namalandong ka kanunay ba sa ngalan sa Dios? Dunay meditation. Kini bitaw atong binuhatan no, kinahanglan bigyan ni ampingan. Pag ingon sa Ginoo nga bantayan nimo adlaw ipapahulay pati na daghanang bantayanan. Oras pag salop sa Biyernes, oras sa pagsalop pud sa Sabado. Unya makahimaya ka sa Ginoo kung kining 24 hours gikan sa Friday o sa Sabado, mahimaya nimo ang Ginoo kun imo ni siyang nakip nga ang imong unahuna ga-focus sa Ginoo. Unya usahay kay di man ma-focus atong nahuna kay mingon mata ugma maligo mi og dagat dayon magbalo nako. Mamalit na migpan unya mo niya to buhaton ha. Umuli sa nang labunon din Kana siya nga paghisgot. Para nang hapon waswas. Kana siya gitawag na personal nato nga pleasure. Bawal unta na siya. Kay ang focus man gud sa tibuok adlaw papahulay is a memorial sa iyang creation kung unsa iyang nabuhat. Umunang mo sa simbahan kay mag-meditate. Sa ato pa kung imong namay bis man tutag simbahan sa balay ana lang og nay mo dool nimo te nya armo focus sa Ginoo inon nimo nga pahawa sa tanas. Di man kay dili makita man nimo dili man lantawa sa basong tubig tunga ra man na ipuno sa na. Tagay sa kong gamay tubig kay aron ganapa kong istorya. Water therapy. Sunod. Tara, kay hapit ang mo man ba. Ang pinadayag 22 nag-ingon, og nakita ko ang mga patay. Mga dagko ug magagmay nga na nagtindog atubangan sa trono og dihay mga basahon nga gibuklad, usab dihay lain nga basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi. Dindot kayo kung atong ngalan naas basahon sa kinabuhi. Ang Isaiah 65:6 city 65:6 nga to city nag-ingon diri basahon diin ginasulat kanang basahon sa kinabuhi. Basahon diin ginasulat ang sala sa mga katawhan kanang basahon nga gitawag og basahon sa kabatayon. Basahon man ginasulat ang ngalan sa katawha sala. Ang Book of Remembrance basahon sa kinabuhi og kining basahon sa kamatayon. Unya diha sa kamatayon ang kining nga basahon ginasulat ang sala sa mga katawhan. Dito gi-record. Mangutana ka, Lord, wala lagi nabasa nga akong basahon diha ako ngalan sa basahon sa kinabuhi. Diri ta sa basahon sa kamatayon. Ana ka page 2. Sala, bibinta ka buok. Ang nakanindot lang
Kay ang imong ngalan doble ang pagkasulat. Book of Remembrance nga ang Dios nahimuot og ang Book of kanang Book of Life. Oh, di nindot kayo nga nakaduha. Remembrance, pwede to i-reason. Ang Book of Remembrance dili siya ma-erase kay ngano man kadto nga mga sulat pagkahadlok sa Ginoo og pagpahimuot ngadto kaniya. Pwede Mo ba tayo i-erase mura Mm. na sa ato pa dayari na sa ato Oh, pa. katong Book of Remembrance mao po toy replika sa Book of Life kay ngano man ang Book of Life mo pay abrehon. Kung ang imo hangalan, pwede ba gyud ka dito sa gingarian? Unyag Book of Death ka di. Wala. Yes, kandak ko. Kasimba man ko. Ikaw kuan ka. Kasimba man ko. Ang dahadat ko. Di na kwintahon sa Ginoo. Obligasyon man na nimo, imo man Simba gino ka, obligasyon ngalan dili ka. man nagikan. Nang marites po ka. Dili man di obligasyon man Sala dili po dili na, ka na ah. diri wala nagikan dinhi. Dili pod siya mabasihan. Dagan kayo. Di po kakakwenta. Dili ka mangupya. O dili Mm. nangingopya ra ka. Nangopya ra ta. Nya kanang sige ko ito hindi mo niya nga ginagulbul. Nabi at hindi siya. Ah. Katong nabi ito duha bito. Katong isa ba katong una ba nga. Follow what I say, do not follow what I do. Hmm. Sunod. Unsa ang batakan? Unsa man ang batakan? Basihan na no? Unsa ang batakan sa hukom sa Dios? Santiago 2:12. Kinahanglan managsulti og managbuhat kamo ingon sa mga tawo nga pagahukman ubos sa kasuguan sa kagawasan. Ang kasuguan dili na siya ang sugo sa Dios pagpaila lang na kita nasayop. Pero ang sugo sa Dios og iyang kasuguan dili na makaluwas. Siya moy mura siya og crutches ba nga pabangunon kaniya kay paduulon ka sa manluluwas nga si Jesus. Pailhon lang ka nga ikaw nakasala tungod kay dunay sugo, balaod. Pero kung nagtuman ka sa balaod sa Ginoo, dili ka ilalom sa kasuguan. Pareho gud anang LTO ba? Nagmotor ka, nya nakay rehistro, nakay lisensya. Dili ka ubos sa balaod sa LTO. Kay ngano man, Kompleto ka. nagsunod mo kasi ang balaod. Pero wa kay rehistro, wa po kay lisensya, na ilawom ta sa balaod. Kumpleto ka ba? Kompleto ka. Nya kay musurato yung magdaga ng motor, di mo surrender sa pulis. Ay, samot na nga gukuron. Samot yung Oh. sala. Onya, Santiago 2:13 nag-ingon. Kay ang hukom kani ang tanawang hukom sa Ginoo ha. Kay ang hukom walay ko kaluoy alang sa tawo nga wala managpakitag kaluoy. Ngani ang kaluoy magadaog batok sa hukom. Ang kaluoy sa Dios magadaog batok sa hukom. Ngano nga magadaog man siya batok sa hukom tungod kay sa imong paghinulsol mahimo ka nga kaluoy-an sa Dios. Ang kaluoy gugma mo na. Oh, pag ana, ingon ang Ginoo nga ako gyud ning kaluoy-an kay inig mata niya hinulsol pagbangon na pod niya maghinulsol. Unya sa iyang simba, iyang i-focus iyang una sa paghinulsol. Moingon ang Dios nga kini siya dili na siya mahilalom sa hukom kun dili makabaton siya sa kinabuhi nga walay katapusan kay ngano man. Nagpakita man siya kaluoy sa Ginoo. Unsa ang buhaton ni adtong nasulat sa basahon sa kinabuhi? Hala, nindot kay ni nga pangutana ba? Unsa ang buhaton kuno ni adtong nasulat? Di mahibal-an man nimo, makadetermine man ta nga maluwas ta or dili. Tungod sa binuhatan nga imong gibuhat na magutay hunahuna nga maka himo tag desisyon nga Kalikay sa i- mga i- tao. iluwas ba yung kuan or dili. Pareha gud na namingon ka nga tegal kag choice. White, Laban ng No. wine. Lagay ko dire. Tubag dira oh. Unsa buhaton ni adtong nasulat sa basahon sa kinabuhi? Pinadayag 3:5. Sa ingon ini ang madaugon pagasuloban og mga bisti nga maputi. Katong mga nahisulat sa basahon sa kinabuhi. Makasulob sila og white gown. dayon kanta. Dili gina art na, original na. Linen. Beautiful in wine. Oh. Katong nahasulat sa kinabuhi, basahon sa kinabuhi ha. Pagasuloban og bisti nga maputi. Ug ang iya hangalan dili ko pagapapason gikan sa basahon sa kinabuhi. Muna ikaduha. Ug ang ikatulo, igatug-an ko ang iya ngalan atubangan sa amahan. Ug sa atubangan sa mga manulunda. Mo nay buhat sa mediator. Dunay tulo. Tigli na to siya friend, dili ta itugan niya dito do. Oh, parehara gud na. Ang friend gud nimo. Ay wa may problema og kuante kanang moingon nga dili ka friend sa Ginoo. Naman po imo claim. Ang isa nasluyo. Ay, init do. Moingon siya. Kay imperno way ka humana nang iyang kainit do. Kay papilion ka te. Papilion ka, hapit ka malangit o hapit ka maimperno. Hapit na impyerno. Adto na ko sapit ko ma impierno. Wa ko lagi
kinang hapit. Kung hapit ka malangit na impyerno na, kung hapit ka na impyerno na langit na. Lahat ka naman. Kasi babaw ito kasi lalong siya. Oh, sa pinadayag 3:5 nindot kayo kadtong nahasulat sa basahon sa kinabuhi, automatic nga na siya bisti nga puti. Dayon ang iyang ngalan di na gyud ma-erase. Unya ang ikatulo, igatug-an siya, i-confirm siya. Lord, kini gyud sila grupuha sa Sisters Act. Kanang nagbuhat gyud sila og matarong sa kalibutan. Mingon amahan thumbs up. O, automatic nga do natay kinataboy. Unya ang greatest gift ra ba nga ihatag sa Ginoo, iuli niya kung mamatay ta ang kinabuhi. Kung maabtan ta sa Ginoo nga dili ta mamatay, kining atong kinabuhi karon magkapadayon. Kana bitang mga gingharian, kanang yuta ang atong pagapuy-an, dili man na siya ingon nga reward, incentive. Kung ni-appeal ka og networking, appeal ani kay nag-abot nimo sa points makaadto kag Malaysia, incentives na. Pero ang gift gyud kining kinabuhi mo man precious. Oh. Mo man gitipigan gud nato karon kay ngano man, kini atong kinabuhi nga giginhawa karon, mo ni atong gitipigan nga dili gyud ni mamatay. Kanang makapadayon pa ta ba inig bag-ong yuta og bag-ong langit. Wala na kamatayon. Kanang nag-una na nato. Dili man ingon lang sila nga aw niyo ang silot sa kamatayon. Pero para sa ako sa ko na siya pinangga sa siguro kay papahulay sila sa iyo ko. Kay daghan kaayo mga problema pero kung ako kapilon ana sa papawaya. Na ako na huna ba kanang kung example balik ang Ginoo na buhi pa ta. Alam niyo? Pagwapahon siguro pagsamot sa Ginoo no. Makita Eh, ito ba ang kuan Isa ba? ka mamilok. Oh. Siguro si kung unsa ka kagwapa murag alam mo. Gusto mo tay kagwapa? Di na ko kaila na. Ha? Di na ko kaila. Kung si kagwapa. Siguro sana matingali ka na. Okay. Wala na dili ka mamatay so di ka matiguwang. Ah, dili. Dili ka batanon. Man ka mamatay sa imagine di ka mamatay. So dili na magdagway. Dili na biya ka ordinaryo ana di ko. Kun mo Sige, padayon, Okay, padayon. Kadto di ay dili makita sa basahon sa kinabuhi. O napoy ilaha oy, napon sila basahon. Napon sila buhaton. Aman. Ang katong na langit, magsulob sa biste, unya ilang ngalan di ma-erase. Unya igatugan siya ngadto samahan nga kini sila mga butang. Unya kadto di ay dili makita sa basahon sa kinabuhi. Katong wa mas dili sa basahon sa kinabuhi makita na. Pinadayag 20:15 nag-ingon. Og kun ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan sa nahisulat diha sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Anindot pod ilaha kay ligo may ila. Katoy lang mga ngalan naa sa basahon sa kamatayon. Kung wala sa basahon sa kinabuhi nas kamatayon ug ang ilahang incentives pod ug ilang reward nga madawat itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Wala gyud ay balod te ang kalayo. Linaw gud. Linaw man, o may hangin. Walang beauty. Kaginaw. Wala man dili man ka mamatay. Sige lang kung naglangoy-langoy. Hantod nga mangurat ang imo Ang sa kanila. ang giingon diha nga ang kalayo walay pagkapalong, meaning nga kung unsa ang mansa sa sala di sa siya mapalong iya gyud ang kutkuton. Parehas ba sa Sodoma Gomora? Ang Sodoma ug Gomora ang kalayo nga gipaulan dito sa Ginoo gi-describe to nga eternal flame way pagkapalong. Pero ang pangutana na pa din nagalayo ron kay wa may pagkapalong. Meaning nga mintras naa pa ang lama sa sala iya gyud ng kutkuton. Hangtod nga naa pa gyud naggaway ang sala sa mga tao sa Sodoma, ang kalayo po di gyud siya mapalong. Iya gyud tong sunugon hangtod nga wa na gyud. Pag wa na ang lama, palong siya. Mura siya og kanang plastic. Sa kakatay ba? Wala siya plastic, di gyud. Oh, Mm. Gamay na gyud kayo. kakatay. Usa pa siya o mawala. Pastila no. Dana kay ipanalitan slight lang ang sala gamay ra tong pagkasuno. Pero ang sunog gyapon ta. Sunod ya ako. Oh, murang pintaha. Mm. Murang Murag ang maayo na tong Murag santil mo je. Buntag mo itong hapon, maghinulsol kita, mag-ampo para nga na may mga tentasyon, may mga usala sala na lang porque adjust na ba? Ikuan ba? Wag ilikay ta. Kapangandam jud ka kanunay. Mm. Dayon makalikay po ka sa mga dautan nga mga buhat. Namay Sick, dili no? kasing-kasing nga paghinulsol. Makalikay po ka. Slide ra ba nga? Lord, sorry karon lawan Lord. Oh, gagaya sa kanta mo nga Lord, patawa. Pero no, Dili biya siya komedya kay ang Ginoo seryoso biya ang Ginoo niya. Holy biya siya. Di ka pwede nga magpugal-pugal sa Ginoo. Mm. Ginoo lang kanaon. Ang interesting nga topic gyud kay bahin man ni sa investigative judgment. Inigbalik sa Ginoo ang katong mga buhi nga naabdan sa Ginoo, ang automatic ila sinina mausab og malalin sila. Og katapong nangamatay nga mga
mataro nga diha kang Kristo nga matay, sila ray mabanhaw sila. Pero katong namatay, pabilin sila nga namatay.